Ato nga dungog sa Ebanghelyo karon nga ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagtudlo sa maayong balita o sa gingharian sa Dios, mi gamit siya og mga sambingay aron kini pamation o mutuhop gayud sa mga tawo o sa dalunggan sa mga tawo. Mulang sa katapusan sa iyang pag-ingon sa mga sambingay, mingon siya, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Gawas lamang niya to sigurong mga bungol kay dili kadungog ining mga pulong sa Dios. O siguro kita dinhi, puro man siguro kita mga maayo og dalunggan, mga maayo pandungog. So klaro siguro nato ang pulong sa Dios. Klaro siguro kay nato kung unsa ang gipasabot sa sambingay nga gigamit ni Jesus diya sa Ebanghelyo. Now ato nga dungog nga adunay usa ka magpupugas nga nagsabod og mga binhi. Unya managlahi ang natugdunan sa binhi. Adunay upat na klase nga yuta nga gitugdunan sa mga binhi. Sa dalan, sa batuon, sa sampiniton, o sa katapusan, sa tambok nga yuta. Mga igsuon, ang mga binhi nga gisabod sa magpupugas, walay lain kundili ang pulong sa Dios. Ug ang magpupugas mao ang Ginoo. Sa Jesus nga mianhi sa kalibutan aron iyang isangyaw ang maayong balita, isangyaw ang kamatuoran. O kinsa maning mga yuta nga maoyahang gisaburan sa maong binhi, kinsa maning iyang gisangyawan sa mga maayong balita o sa mga pulong nga maghatod sa kaluwasan kitang mga tawo. Apan managlahi ang ato ang pagdawat niini, managlahi ang ato ang pagpamati niini. Unsa man kitang klasiha sa yuta nga midawat sa mga binhi, o unsa kitang klase sa pagkakristiyano sa pagkabinunyagan nga namati sa pulong sa Dios. Asa man kita sa upat nga gihisgutan sa Ginoo, sa upat nga klase nga yuta nga gihisgutan sa Dios sa sambingay. Kita ba ang dalan? Kita ba ang batuon? Kita ba ang sampiniton? O kita kadtong tambok nga yuta nga midawat sa mensahe sa Ginoo og atong gipatubo, atong giamumahan, ato ang giabunuhan aron kini tambok mutubo og mamunga og daghan. Giunsa man nato kini pag-alima dihang kasatag sa kakinabuhi. Giunsa man nato pag-amping ang mga pulong sa Dios nga ato ang nadungog matag karon ug unya o matag adlaw dihang kasatag sa kakinabuhi. Giunsa man nato kini pag-amuma, ato ba kining gipatambok, ato ba kining gipalambo, ato ba kining gipabunga. Mga igsuon, atong mailhan diha sa tag sa kakinabuhi kung kita mauba ang yuta nga natugdunan sa binhi nga gisabot sa Dios. Kita bang yuta nga tambok nga nakadawat sa mga pulong o mensahe sa Ginoo ug ato gayud kining gipuy-an, ato gayud kining gibansay diha sa tag sa kakinabuhi. Ug mao kini ang atong pamalandungan sa tuntag sa tagsa kakaugalingon. Ug pangutan-on nato atong kaugalingon unsa man kung klasiha sa pagka-Kristiyanos nga namati og midawat sa mensahe sa Dios. Unsa man kung klasiha sa pagkabinunyagan. Unsa man kung klasiha sa pagkaanak sa Dios. Nga kada adlaw sige kong gasimba, sige kong nagluhod, sige kong namati sa mga pulong sa Ginoo. Apan giunsa man nako kini pagdawat, giunsa man ako kini pag-amuma. Ako ba gayong gipuy-an kining maong mga mensahe nga gihatag sa Dios? Ako bang gibansay ang mga pagtulunan, ang mga kasuguan nga gibilin sa Ginoo dinhi sa kalibutan? Ako ba kining gipalambo o gipabunga? Pinaagi sa akong mga maayong panigingnan, pinaagi sa akong pagbarog sa kamatuoran, pinaagi sa akong pagsangyaw sa maayong balita diya sa pulong ug sa buhat. Or basin sama kita
sa yuta nga sampiniton nga atong gitugutan nga ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios atong gilumsan sa ato ang mga kinaiya o mga batasan nga dili ka pahimuot sa Dios. Or sama kita sa batuon nga yuta nga nakadawat sa pulong sa Dios apan wala kini mulungtad sa tagsa ka kinabuhi. Or kita ang yuta nga naa sa dalan nga gitugdunan sa mensahe sa Ginoo nga bantok, wala makagamot, wala makatubo, ug atong gitugutan ang demonyo nga mutuka niini, mukuha niini. Pero ato lang gipalapos sa pikas nato nga dalunggan. Mga igsuon, ang mensahe o mga pulong sa Dios nga atong madungog diha sa ebanghelyo o diha sa mga pagbasa, pinaagi sa mga propeta, pinaagi sa mga tao nga iyang gipili aron mosangyaw sa kamatuoran, mao gayud ang magagiya kanato ngadto sa kaluwasan. Kana kun ato kining dawaton isip usa ka tambok nga yuta ug atong amumahon diha sa pagpuyo, pagbansay ug pagpasanay niini, pinaagi sa pagsangyaw sa pulong ug sa buhat diha sa katilingban. Munang ang atong hagit niini karon, kung kita nakabati sa mga mensahe o pulong sa Dios, maningkamot kita nga ato kining ampingan, maningkamot kita nga ato kining amumahon aron sa ingon kita mamahimo usab kitang tigsabud, mamahimo usab kitang tigpugas diha sa katilingban sama kang Hesus. Kita usab ang mupadayon siyang misyon, kita usab ang musangyaw na usab sa maayong balita ngadto sa tumakasilinganan, ngadto sa tumakaigsuunan, ngadto sa tumakahigalaan aron sa ingon kita mamahimong mayong panig-ingnan ngadto sa uban, ug ang Dios nga magtan-aw kanato, mahimuot kanato ug magapanalangin kanato kanunay matag adlaw diha sa tagsa ka kinabuhi. Busa pangayoon ta sa Ginoo ang iyang tabang nga diha sa tuang pagsangyaw sa mayong balita, diha sa tuang pagsabod sa mga mensahe o pulong sa Dios, malig-on kita, madasi kita. Ug inubanan sa panabang sa tumahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kanunay panabang. Kita kanunay magiyahan diha sa tong pag-ugmad sa uma sa Dios dinhi sa kalibutan. Aron sa ingon, dili lang kita ang makasulod sa gingharian sa langit, kundi kitang tanan nga managhiusa, mga managsuon sa mata sa Dios, managsuon nga magpanaw padulong sa gingharian sa langit. Walay mahiuna, walay maulahi, o walay matibulaag. Tungod kay ato manggipuy-an, ato manggibansay, o ato ang giampingan ang mga mensahe sa Dios nga maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Amen.